sa singgit sa kabus. Daygon ko ang Ginoo sa tanang mga panahon, ang iyang pagdaig maania kanunay sa akong papa. Tagamtama ug tan-awa unsa ka maayo ang Ginoo. Bulakan ang tawo nga nagadango kaniya. Ang Ginoo nagpataling ko sa singgit sa kabus. Gisuryaan sa Ginoo ang mga nagbuhat og dautan, aron mapapas ang ilang handumanan diha sa yuta. Sa pagsangpit sa mga matarong, ang Ginoo namati kanila, ug sa tanan nilang mga kagul-anan giluwas niya sila. Ang Ginoo nagpataning ko sa singgit sa kabus. Ang Ginoo haduol sa nagahinulsong, ug silang nga naguol sa espiritu iyang giluwas. Daghan ng mga kasakit sa matarong